Hi ladies and boys, welcome back again dari sa itong YouTube channel. Ugaroon na usa ka story na sab ang ato ang basahon. Pero before ana, ayaw kalimot sa pag-subscribe sa itong YouTube channel o pag-tuplok sa notification bell. Ugaroon ladies and boys, ania na ang confession nga atong basahon karon. Hi bye, og sa tanang mga naminaw karon. Just call me Avi, taga somewhere in Mindanao. And by the way, I'm a teacher. Just wanna share with you my events during the past years. Ug medyo taas-taas jud ni. I'm currently teaching in our province. Since ang usual assignment jud basta bag-o pa lang ga maistra is adto jud tawon sa bukid. 1 hour and 30 minutes jud ang biyaheon nako paingon sa school. Plus Rocky Road pa jud. I'm a secondary teacher handling grade 8 students. Lima lang may kabuok nga teachers dito and almost 55 students rasad tanan. Siguro kay bukid naman gud ug pili lang ang nang eskwela. It was in the middle of year 2019 when na-transferred ko aning school. Previously, sa bukid gihapon ko na-assigned and so far, okay raman pud ko dito. Then it was my first day atong school. As in, nabaguhan ko kay Mingaw at Jodsia. Unlike sa uban nga bukid nga school nga akong natuan, the first thing I noticed the school is ang old buildings. Ug ang room nako is for repair and need jud i-makeover. So I decided as fast as I can na mas mahapsay akong room aron makondusive for learning sa mga bata. Na-accomplished raman pod siya and the first moment jud nga naka-feel ko creepiness is pagsulod nako sa CR. Kay ang samin sa CR, natuyok siya. Ang upper part na sa lower. Na-confused ko nga nung nabali nga ang sabit-anan is naa sa upper part. Gi-ignore lang nako to and decided na mag-asikaso na sa kumagamit. Smooth lang ang dagan sa panahon sa pagtudlo nako for 1 week. Until such time nagkagubot me while naglunch with my co-teachers. One of my students kay naglock sa CR. Babae ni siya. And sige siyag siyagit. And I can't remember siya hanggi panulte. But what I remember is nagyaw-yaw siya og pinalatin. And she's yelling a word. Morer. Morer. I thought name na sa tao so nag-ask ko sa mga students nako kinsa si Morer. Blanco jud ko ato. Then giduol ko sa saka teacher pod and nag-ampo siya o pinalatin og nigawas ang bata sa CR. Pula kayo yung mata og daghan siyag scratches sa iyang bukton. Ipangutanan ako si Teacher May o kinsa si Morer. And to her surprise, nikalit siyag panguros. Na-confused ko o ngano ba't niingon siya nga igogo lang Ma'am Avi. O nangurog ko sa akong nabasa kay ang nigawas. Die. Die man na word. Nag-sign of the cross pod ko kay nakulbaan kay ko. Week after, nabalitaan lang namo nga namatay ang student nako kadtong nag-lock sa CR. Naluya jud ko sa balita kay nakit-an na lang daw siya siyang parents nga giputos ang ulo sa bata og habol. Pero naara sa ilang higdaanan and they just thought nga natulog ra. Pero hangtod udto, wala man daw ni bangon. Og sa ilahang paglantaw,
sakay ng gahi na. I felt sad jud kay first time ko namatayan og estudyante. While ongoing akong discussion, I feel like naay bugnaw sa akong likuran. I tend to ignore kay gusto ko nga mag-focus lang. Sige kog discuss when I saw a black nga tela sa may CR nga murag nilantaw sa mga students. I stopped my discussion o gitanaw na kong CR and to my surprise, naka-closed man. So asa mang kahatong itom na tela? Nahibong po ang mga students nako, but nag-alibay lang ko nila para dili sad sila mahipulong. Then lunchtime to, ang nagpabilin na rako sa room, kay nagtiwas ko sa lesson plan. When I heard a woman's voice nga nag-hum, or murag ka ng lalabay. Nag-start og panlimbawot akong balhibo, pero nagpadayon rako suwat. While gaduko ko, nakabantay jud ko nga naay nilabay sa akong atubangan niya nakaitom. Nitanaw ko sa gawas, at pagbalik na kong tanaw sa sulod, nakit-an jud nako ang usa ka babae. Babae nga naglingkod nga nakaitom. Medyo taas og buhok nga naay bronda pero gatalikod siya. Mas nahadlo ko kay dito siya nilingkod sa chair sa student nga namatay. Nidagan jud ko sa kahadlok nako. Ug nasugatan nako akong usa ka student na si Jade. Nanguta na siya og naunsa daw ko. Pero wala ra ang ako ang gitubag. Nagpalipas ra kog 30 minutes before ko nibalik. Ang nakita na ko sa room si Jude, niarang-arang akong pamati. At least, na ako'y kauban. Gitawag na ako si Jude ug nangutan ako about niya si hang classmate niya namatay. Something background lang. And nasyak ko sa iyahang revelation. He said, napanagsar daw to miskwela. Kanunay daw to nga magpurong og ito during class hours. Dili sa daw to pahilabot sa iyang buhok and mahadlok jud daw muduol ang mga students ato niya. Kung tutukan daw to nimo siya, murag mag-evil smile daw. Murag dili jud siya normal nga bata. Dito ramitaman kay nangabot na ang mga habang nga students na ako. Dinaatoy usa ka adlaw nga nagdugay kog uli kay gitiwas nako ang trabahoon kay weekend na and naasad ko'y lakaw pagkaugma. From a distance nakit-an dyan ako si Teacher May nga naglakaw paingon siyang classroom. So gadali-dali kog adto kay aron magdungan may uli. Pagabot pa nako sirado man iyang classroom. Andiha nako nakabantay nga ako na lamang day usa ang nahabilin. Pero sure jud ko sa akong duha ka mata nga nakit-an dyan ako si May. So nibaktas ko paingon sa gate while walking nilingi ko sa akong classroom. Ana ako'y nakita nga dark shadow nga nagtindog sa may bintana. Gipaspasan na ko og lakaw og pagawas na ko sa gate. Gipaandar na dayon na ko ako ang motor. Then pagkaugmaan na, nag-abot mi ni May ang gisultian ako siya nga nakit-an ako siya gahapon mga alas 5 na judo. But niingon siya nga half day ra daw siya gahapon. But what really creeped us kay hapit daw siya na discuss siya gahapon kay naay nilabang nga iro. Almost 3 years na sad si May aning school. And ingon siya nga never daw ko nga magpaabot sa eskwelahan after 5 p.m. Kay dili na daw kami ang tag iya. A bit confusing kay to be honest, mutuo ko ghost. But not that really much kay mas kahadlokan pa man daw ang buhi kaysa patay.
After 5 na gani daw if unsa among makit and dili daw nako pansinon. And never ever call their names. Dili daw ko magpainusara sa akong classroom. Kaya ang among school is not safe during noon break and after 5 p.m. Karon, nakasabot na ko moong magdungan dyan mi og lunch ug uli sa hapon. Then ato'y one time, mga alas 3 dito sa hapon, nakadungog mi gihilak sa lain niya room. Naay duha ka students nga nanghilak, so nigawas ko together sa akong co-teacher na tapad na kuguro. Ani adto mi sa pikas nga room. Duha ka students ni May ang naghilak kay nakita sa usa ka student nga walay ulo iyahang classmate. And pagkahibalo sa classmate ni hilak sad siya. I don't know makatuob ako but seeing the faces of the students nga terrified kayo ang nagkurog-kurog sa kahadlok kay it's a bad sign baya nang ingana. Gibate na jud kog kahadlok aning eskwelahan. Gihalog namo ang mga bata aron mohunong sa paghilak. Well, nag-explain ang usa ka teacher. Kalit lang ang nakalantaw ko sa akong mga students sa pikas room. Ang nangurog jud ko kay nakita nako sa bintana nga nagbarog ang babae. Babae nga nakaitong. Something like ni puli siyag tudlo. So nagdali-dali kog balik sa classroom. And I told my students to pray Our Father and Hail Mary. Nagpray pud sila. Pagka December 2019, busy me for the preparation of our Christmas party. Since gamay raman mi sa school, so nag-organize me nga mag-unite ra antibok grades together with the teachers. Happy ko that time kay malipayon sad ang mga bata. I took pictures, groupies, selfies for compilation sad sa school bulletin. Lingaw kay sila, especially sa pag-exchange gifts and kami sad yung mga teachers. Half day lang mi nag-celebrate and gipauli na namo ang mga students aron sad makapahuay. After that, nanguli sad. Evening comes and padulong tulog noon tako. When saba kayo ang GC na mga teachers at tong school. They were both sending pictures nga naay mga creepy shots daw. Actually, murag naanad na malampod ko sa ka-creepy sa school as long as wala lay hilabtan dyan. Naay nakuha nga shots si Teacher Fe nga naay isa ka bata nga kanunay dyan mo appeal sa picture. And same sad kang Teacher May. So nag-scan ko sa mga pictures and horribly nakitaan pod nako ang bata sa picture together with my students kay nagpa-picture ko. Gisend sad nako nila. And the creepiest one jud is nagtapad si Teacher A and B ug naay ni insert nga black shadow sa tunga nga murag ni hawid sa apaga ni Teacher B. Ipang-delete na ko to nga mga shots na dili maayo ug nagsabot mi nga dili na lang tuhisgutan pa. Christmas comes and nasayran na mo ang dili maayong balita. Teacher B passed away pagka 23 sa gabi due to heart attack. We are saddened and nervous kay same migunahuna tanan nga basin usa to kasayin ang black shadow nga ni Agbay ni Teacher B. Si Teacher A pod kay nakuyawan and gi-comfort lang jud namo siya. And we decided na magpa-blessing ni sa school since naay kaila na pare si Teacher A. January 2020, this month na blessingan jud ang school, every corner jud og tibok building. Sa pagpangaon na namo na ay gi-open up si Father about sa school. Dari daw nag-eskwela iyang lolo before, so dugay na jud ay ning school. But late founded kay mga volunteer lang to ang money, and wala jud daw official register ang kaning school.
He remembered nga nakahisgot yang lolo nga naa daw siya'y classmate sa una nga babae. Taas unog buhok. Guwapa daw pero never jud ko no matingog. Wala jud daw sila kabati sa tingog ato. Dili sa daw mo smile ug ang katingalahan jud daw. Christmas break to and syempre walay tawang school. Pagbalik sa klase kay nakurat na lang sila nga ang batang babae nasa usa ka CR naglock ug naghikog. Lai na kayo og baho and wala jud sila masayod sa hinungdan. No one claims sa corpse kay wala pud sila nakahibalo sa background sa bata. I ask father og asa ng CR pero dili na siya makatupa. Since wala pud siya nakabalo kay na-renovate na sa dance school. After atong bata nga naghikog, nagsunod-sunod daw ang tragic history aning school. Wherein na ay teacher nga nabuang nga walay nakahibalo nga no. Na ay students magwild ug kalit. Ug na ay mga klase nga matugaw kay na ay students nga mudagan na sa gawas. Kay na ay nakitaan. Daghan pag-isgot si father ato but according sa mga kauban ni father, nga ni arang-arang na daw ron ang school. Nga medyo daghan nag-students and dool na pod sa chapel. So far, okay jud pod ang dagan sa panahon. Human mablessingan ang school. April 2020. Mingaw na ang school since COVID na that time and stay at home na lang ang mga bata o kami na lang teachers ang mo-report sa school. I think second week of April, wala ako report kay naglain akong paminaw. But according kay Teacher May, nakit-an daw ko niya sa classroom nga naglingkod o nagsulat. Mudol unta siya nako kaso gitawag siya ni Ma'am Fe. Pagbalik niya sa classroom nako kay closed man daw. So sa mga unahuna, abasin nagsugod na pod sila o paramdam. Actually, nahadlock sad ko ato kay I remember nakit-an ako si May hapon na. And na ay hapit na itabo sa iha. Pag-report na ako sa school, nagpakuyog ko sa kong cousin. At least man lang na ako'y kauban sa classroom. Pero malas lang kay na ay emergency o need niya nga muli. So nisugot ko, ang gipaspasan na lang na ako akong trabaho. Aron makauli ko sayo-sayo. Good thing kay naa si Teacher May, so nag-uban mi sa classroom. Udtong totok to, nga nakadungog jud ming duha, nga naay nanuktok, pero naa sa sulod sa CR. Nagtinan-away rami ni May, ug ipagawas namo ang mga rosary na gihatag ni Father. 3 times to nga nagtuktok. Ang naghipos na ko sa kong mga gamit kay muuli na lang eh. Pagawas na mo sa classroom na ay 4 mga army nga nag-roaming sa school. And they told us nga sila ang naka-assign during the pita. Huwag ni padayo na ni May, huwag nang uli na. Next day ako lang ang mag-report sa school ay duntong ug nganong wala na-report ng uban teachers. Kaulian unta ko kay gibati ko kahadlo. But since na ako sa school, nipadayo na lang ko. Nagsugod na ko og blaster sa mga papers o kalit lang na naimisulod sa room o sa kasundalo. Si Sir B. Galang. Moro man ako ang nabasa sa iyang uniform. I feel like na-distract akong privacy kay kalit na siyang misulod. Nangutaan ako niya, "Yes, sir?" Nitubag siya, "Wala ra ma'am, just checking." Nitando rako andi nigawa siyag balik. After a while, nisulod na pod siya. Og miingon siya, "Nga ma'am, okay lang ba nga mutambay sa kudre? Magpahangin rako ma'am." Nilingkod siya sa mga students chair. Nitando arsad ko, "Ay siguro alimuot jud to ilang uniform." Wala ra ko nagmain niya. Pasalamat na lang pud ko nga naa ko'y kauban. And suddenly,
may istorya siyag kalit nga something unusual. Nangutana siya. Di ka mahadlok si mong classroom, ma'am. Nangutana ko niya, nga nung nakaingon ka na, sir. Itubag siya, nga di lang feel na ko ang ambience dere. Wala ta kay hadlok, ma'am, ha, pero nakabantay mong good ko ganina nimo, nga na ay nagsunod nimo nga bata. Mong nisunod pud ko, dere. Nahadlok ko siyang gisulti, but I pretended na wala ara. Pero gihinay-hinay na nakukuha akong rosary o gibutang nako sa lamisa. Nangutan ako niya, "Mora tayo mong nakitan, sir?" Then mitubag siya, "Mora sa dumam, pero ako mga kauban ka nang mag-checking me ni gabi eh, na daw sila'y mabatian nga maghilak-hilak dere." Gitudlo niya ang classroom ni me, ni Ma'am Fe, o gapil sa kuha. Gilantaw bitaw na ni Sir Barry ang classroom ni mo, ma'am. Na daw siyang nakitang naglingkod diha si mohang gilingkuran ka. Pagsulti niya ato ni Barug Jud akong balihipo. And nawala akong concentration. Nangutan ako niya, "What time inyo ang robbing dari, sir?" Tubag siya, "Nga anytime mi dari sa school, ma'am. Hasta sa gawas." So mo ato nga nag half day rasad ko ato. Idili na ko gusto nga mahapnan. Kay nibalik na sad ug ka-creepy ang eskwelahan. June 2020, report na sad Miss School ang nag-compile sa modules. Lisod in town sa bukid kay di na ko makontak ang mga bata. Pero good thing, kay na-distribute rajud na ko ang mga modules nga wala kayo ko naglisod kay nag-effort pod ang mga bata with guide silang parents. And nakatabang pod si Sir Galang kaysa sige nila grobing sa lugar, nakafamiliar siya sa mga bata. Mid of August 2020, loaded jud kaayo mi og stress maski wala man unta mi face to face tungod kay daghan kaayo og buhaton. Nagsabot ang akong kauban nga teachers na mag-overnight sila para maatiman at masubmit on time pag magpauban sila silang husband daw. Nagduha-duha ko kay kinsa man akong ubanon nga busy man ang mga tao sa balay. So nagsabot mi ni May nga mag-usa rami. Then pagkahapon ana, nikalit lagingon si May nga anhion daw siya sa iyang uyo. Wala ko ilaing choice nga mag-inusara na lang. Gihuna-huna na lang pud nako nga tibuok Chrome open man sad and naay tao. So okay ra. Gihatdan ko og panihapon as well as habol, jacket and etc. Then pagka alas 8 sa gabi ato, nakadawat og text gikan ni Teacher Fe na pabalihinon ko niya sa iyang room. Tapad rami og room og nakabantay daw siya nga naay lalaki sa kilid na bintana nga nilantaw na. Ipangutanan ako si ma'am kung tao ba jud to or dili. Ba't ni ana siya nga tao man daw iyahang nakita. Nahadlok lang siya kay ako ra daw usa sa room. Maong nahadlok na jud noon ko kay nakafeel ko nga naa joy nilantaw na ko. Kay pagkita na ko sa window, gisirag kalit dayon. Og naka-assure pud ko nga tao to. Kay nakakita jud pud ko si iyang kamot nga ningkunit sa jealousy nga bintana. Nibarog ko og miadto padong sa pikas room. Pagawas nako, nagkasugat mini Sir Galang. Pero naka-white t-shirt ra siya. Og gipit-bit niya iyang upper uniform. Nangutana siya, "Asa ka, ma'am?" Itubag ko nga, "Madunta ko sa pikas room, sir. Nakuyawan manggud ko kay nakakita manggugog tao nga niabli sa bintana sa kong classroom." After nakugsulti, gitawag ni Sir Galang iyang kauban o gicheck nila ang likod o palibot sa kong classroom. Pero wala man sila'y nakita maong nag-decide sila na magbutang og suga gikan sa kong classroom connected sa classroom ni May aron mohayag dito dapita. Na-relieve rapod ko at toog nisulod si Sir sa room unya gipang sira niyag tarong o gilak ang mga windows.
Nibalik ko sa kong trabaho o wala na kumiad to kang Ma'am Fe. Taod-taod, may balik si Sir o gikuha niya akong number o gihatag po niya iyahang number. Tumingon siya na tawagi ko Mama if there's anything suspicious to rin. Nag-okay ra ko anin padayon sa kong gibuha. Past 11 na to o giduka na jud ko pero daghan pa kog tiwason. Nay nag-message sa akong phone and it was from Sir. Ngayon siya, nga Ma'am, gawas imong classroom. Namitubag ko, nga Sir, di pa ko pwede mo gawas. Daghan pa kog trabaho kon. Sayang ang oras na ko. Di na ko pwede mag-overnight o through dere. Og galit lang ni abot si Sir sa room. Og nilingkod siya unya nitutok na ko. Nahadlok manoon ko kay lain magtinanawan. Namingon siya, nakakita akong kauban Ma'am nga naay nagbarog sa imong tapat. Sinsang atbang sa akong room sa gate which is ay lahang istambayanan man. Mitubag ko, nga Sir, gikapoy na ko sa akong trabaho. Ayaw na kog dugangi anang istorya kay gusto na ko mamanani. Wala na mitingog si Sir kay og magpadayon siya og istorya, mahadlok na jud ko ato. As long as naay mga tao sa school, wala ra ko nagmind nga ako ra usa sa room. Total open man ang pultahan ako. Nigawas ra siya. Siguro mga after 30 minutes nisulod na pud siya og didto na nagtambay sa room. Wala na lang pud nako siya pansina og naningkamot ko nga makauman. Nikalit na siya og ingon nga basaha ra ni Ma'am kaning nakasuwat sa desk. Niduol ko anaa jud bitaw nakasuwat sa desk pero dili bulpin ang gamit. I don't know unsa gigamit basta ang akong nabasa kay MMRVR. Pero kang Sir iyahang pagbasa kay MORVV or MORV. Ipicturan to nako para pudunta ipabasa nako sa akong co-teachers. Wala mi nasabda ni Sir ato. So nibalik og lingkod and wala na mi nagisgot about ato. Nakabantay na lang ko nga nawala na sa akong tapad ang rosary ug wala na jud nako makiti. Nahibulong na sad si Sir og unsa akong gipangita. Ingon ko niya nga nawala akong rosary Sir. Nitabang siya og pangita og nashock jud ming duha. Kay pag-abli niya sa CR, naa ang rosary sa balde nga naitubig. Ang nakaremember jud ko nga wala ko may gamit sa CR that day, kay adto ko sa room ni Ma'am Fe. So how come abot dito na wala man ako gi-open ang CR tibok adlaw? Lain jud akong gibati ato kay murag di na jud ni maayo. Gikuha ni Sir ang rosary sa balde and maski siya nakuratan, kay pagkuha niya, nabugto ang rosaryo. Nanimbawat jud akong balihibo o giingnan ko ni Sir nga wala kahata duwa Ma'am. Adjud ko nasayod ana og unsa man gani na. Sa moto nga nakadeside ko nga mobalhin na lang ko sa room ni Ma'am Fe. At pag-adto na ko, nakatog na si Ma'am o iyang husband na lang ang gamata. Naikog sa put ko, mong nibalik na lang ko sa room o gihangyo na ko si Sir nga pwede ubanan ko niya. Bisan kutob 5 a.m. na. Nitando si Sir o nigunit siya sa akong ko. I don't know pero pagkita na ko sa kamot ni Sir kay murag maumaning kamuta ang niable ganiha sa bintana. Or napraning na lang ko. Nibalik ko sa akong pwesto og nagpadayon. Nahibawan sa mga teachers ang nahitabo sa akong rosary mo ang gitagaan ko og bago ni Father. Dinasad kayo mibisi atong time since nahuman na ang among trabaho ko. So nakarelax-relax na mi. One time na topic na mo si Sir Galang ang iyahang mga kauban. Honestly, mga itsurahan man pud sila. Nindot og panglawas and motabang had sila in case of emergency. But according to Ma'am Fe, nga naay times nga makit-an daw niya si Sir Galang nga mulabay sa iyang classroom padong na dito sa classroom nako kadahapon. Siguro mag-checking or unsa ba.
Nakaremember na noon ko sa kamot ni Sir na pare-pareha jud sa kamot niya ni Able sa bintana. One time, late na ko nakagawa sa classroom ug nalapas jud kog alas 5. Mingaw na jud kaayo ang school, nagbaktas ko paingon sa gate ug sa dihang gitawag ko ni Sir Galang. Ingon siya, "Ma'am, muli na ka?" Mitubag ko, "Yes, sir." Then mitubag siya, "Ngadungan ta, ma'am. Padulong sad ko sa lungsod kay mamerkado." Sumoto nga nibiyahe ni me. Og nag-una ko niya nga nagsunod si sir. Naabot na mi sa highway pero nahibulong ko ni sir nga nisunod man gihapon imbis lahi ang dalan pa merkado. Naabot ko sa balay og ni U-turn na rasad si sir og ni wave siya hang kami. Nakulbaan ko kay basig naa na pud siya'y nakita nga wala na ko na feel. September 2020, 9 novena prayer kay hapit na ang fiestas lugar. Dili kayong stricto sa bukid since gamay man pod ang mga residente dito. Every 2 PM mag-start and mag-attend me sa mga teachers. After sa novena, mamalik mi sa room ug mag-continue sa among trabaho. Na-surprise ko kay ni-visit sa room si Sister Marie na niabot pod si Sir Gala. Dito pa na ako nahibawan nga pag umangkon di ay ni Sister, si Sir. Naka-feel si Sister og bad vibes daw sa kong room. Gibili ni Sister ihang rosary nga luminous o gibitay niya sa wall tapad sa CR. Ihatagan po ko niya og duha ka white o usa ka red candle nga nagkutan daw nako every 9 AM, 12 noon, 3 PM for 5 minutes daw o kinahanglan nga mag-ampo mi. After ato, milakaw na si Sister og niadto na po sa pikas room. Since lapas naman sa time, so pagkaugma na lang nako dagkutan ang kandila. Then it was 12 noon nga gidikutan nako ang kandila og nag-ampo. Pagka 3 PM, gitagkutan na sad nako. Pero pagbandang 4 PM, nakapanimaho jud mi og dagkot sa kandila nga naingon pang mampwe mura daw og pampatay. Since pauli naman mi ato, so gi-ignore ato namo. The next day, naabot si Sir sa room, pero naka-civilian ra siya. Nagdala siya pang lunch since fiesta dito nga tayo. Then pag alas 12 po dato, nagdagkot na ko. Wala man ang takay hangin, o gipawong sad namo ang selling fan. Pero magsigi dito o kapawong. Tag-usa ra dito kay usually di man dito mapawong. Sinigawas mi ni Sir og dito may nagdagkot sa gawas sa room. Wala na napawong pero pagbalik na mo sa room, I don't know og what kind of evil ang naadaring classroom nga gibugto na sad niya ang rosary ni Sister kay nahibulong nami nga nangaligid ang beads sa salon. Nagtinanaway rami ni Sir og ipamnit na mo ang mga beads. Nagpa-ask if na lang mi nga murag walay nahitabuog na ngao na lang. Nilakaw rasad si Sir og nagpadayo na rako sa kong gibuha. November 2020, nagdugay dyan mig ulit tanan kinaguhat mi sa mga supplies nga gihatag sa usa ka maayong tao para sa eskwelahan. Almost 7 PM na niniabot og kinahanglan pa namo i-organized for documentation. Naka-decide na sad sila na mag-overnight. Diyon ta ko ganahan pero mas mahadlok man pud ko nga muuli og gabi. Gitabangan sad ko sa husband di Ma'am Fe sa paghatod sa supply sa room since dili na ko madalatan. Almost 9 PM na to an wala pa ko nahuman sa pag-arrange. Nakadawat kog text message gikan ni Sir. Nga need help, ma'am. Siguro nakita ako niya sulod nga nagkalisod na. Wanasad ko na uwaw, nagpatabang sad ko niya. Nahuman rasad ang tanan og nirelaxed mi kadyo. That time, gibati na sad ko katulgon pero mahadlok matulog, basin o rumon ko. Ni-text ko ni May if pwede ba nga ara ko matulog sa room niya pero wala na siya mi-reply. Basin nakatulog na to, mausad si Ma'am Fe. So I decided nga dari na lang. Og nag-open ko sa laptop og naglantaw ko salita.
Nariyapon si Sir sa room since dili po siya pwede matug, kay on duty siya, so nihapit na lang siya tanaw sa salita. Wala ko kabantay nga nakatulog na day ko. Pero nakamata ko kay murag na ay ni Honghong sa akong dalunggan. Pero wala ko kasabot o gunsa to. Nakatulog po di ay si Sir niya, nag-akbo ra siya sa lamisa. Wala na ako katulog o balik, and I feel like bugnaw kayo ang hangin sa sulod. Nagunit ra ko sa akong rosary. Sa dihang, bikalit o blackout. As in ngit-ngit ko. Gipukaw na ako si Sir kay grabe ngit-ngita. Nang gawas mi pero buwan ra jud ang hayag nga makita. Nisampit pa si Ma'am Fen na ako o gitubag ra na ako siya na naara ko sa gawas. Nisamot jud noon o kahadlo kay paminaw na ako. Mura kog suyupon pabalik sa room. Maong nigunit ko sa bukto ni Sir. Pero akong kahibungan, wala man siya'y tingog-tingog si Sir Galang. Wala po siya'y imik o tawag bakaha sa iyang kauban. Pero sure man jud ko nga si Sir tong akong kigunitan. Pero sure man jud kong si Sir to akong gigunita. Mong nibuhi ko og nidistansya ko niya. To my surprise, naay iro nga nikalit og awo sa mong tungod. Nakasyagit jud ko sa kalisang og gigawas ko nilang Ma'am Fe. Gibugaw sa husband di Ma'am Fe ang iro og nipalayo na naman. Nakabati na sad ko sa tingog ni Sir nga nanawag na siya sa iyang mga kauban. Ang nag-decide sila nga patapukon ming tanan kay tungod sa kangit-ngit o basin o naay manghilabot. Lisod raba daw kay naami sa bukid. Nagtapok-tapok na mitanan sa room ni Ma'am Fe o nagpaabot na lang mi nga magbuntag. Pagkabuntag ana, namauli na ming tanan. Natulog sad ko pagabot sa balay. Kay wala jud pud ko'y tarong tulog sa eskwelahan. Pagka December 2020, double time kay me para mahuman og submit og maka-rest mig sayo-sayo. Pero sad to say na late jud ko sa submission kay nagkasakit ko og sigig labad akong ulo. I think sa stress jud talito sa akong work. So gi-advise sa doctor nga 1 week rest sa ako kay need jud ipahulay akong lawas. Nag-submit kog letter put sa office aron tagaan kog additional days sa pag-comply. Kog tuod man, naulian rasad ko og fit to work na sad ko. Galing ako na lang pod usa ang mo-report sa school kay human na ako mga kauban. But thanks God kay gitabangan ko sa band teachers para gamay na lang daw akong buhaton, inig-report na ako. Mga 4 days na ko sa school, daga na sad kog na human og nahinay-hinay sad na kog comply ang uban. It was December 11 of 2020, Friday. Nakadecide ko nga mo report na lang sa school para i-double check ang room ug dalon ang uban nga documents sa balay. 10 a.m. na ko niabot since wala naman pud kaayo ko'y trabaho nun. Nagpa-music ra ko sulod sa classroom kay gimingawan na jud ko. Nang limpyo sa ako ug nag-arrange sa mga chairs sa guban pa. Pagka alas 12 sa udto, nagdagkot ko sa mga kandila. Then na ako'y nadungog nga naghaming. But that was all normal na lang para sa kuha. Kay permi na jud ko makabatihan na. I opened my laptop og nagtanaw na sad kog salita. When suddenly naay nikalit og buto sa pikas nga dingding sa room. As in lagubo jud kaayo. Nahagbonggod ang frame nga nakasabit sa bumbong. Nakulbaan ko kay ako rabia usa. Nigawas ko sa classroom og nakit-an nako si Sir Galang nga gikan sa school gate og nagpadulong nako. Unta na siya. Karon pa ka na-report, ma'am? Karon pa man sad mi nagkita ni Sir kay sa past few days sa lungsod siya nag-robbing.
Tubag ko niya, nga last Monday sir. Last report na ninaho karon na week, nara ko'y gitiwas. Mitubag siya, nag-lunch na ka ma'am? Dungan ta. Mitubag ko nga, sige sir, wala pamansad ko nakapaniyod to. Sa classroom na lang ta. Nagdungan mig-lunch ang gisultian ako siya sa nahitabo while ago. He said nga dili jud ako pahapon dari as much as possible. Makauli na ko nga dili mangipita. Okay, this is not a safe school, either not a safe room. Mas maayo og naadyod ako'y kauban. And wala na sad kaayo'y mag-robbing dari o gabi eh, kaysa lungsod na sila ma-assign og mingaw na kayo. Nihapit lang siya dari kay nakitaan ko niya pagpadulong niya sa baryo. After sa lunch na mo, nilakaw rasad si sir padulong sa lungsod. It was 3 o'clock in the afternoon ug nagdagkot na pud ko sa mga kandila. Nagpatay oras lang ko but plan ako nga mauli na ko is inig ka 4 p.m. na. But I really don't know why it happened and how fast the time is ticking. Basta I remember nga nagtan-aw kog salida before the worst thing happened and turns out to be a nightmare. Nakamata ko nga alas 6 na sa gabi and ngit-ngit kaayo sa palibot. Yes, nakatulog ko nga nag-akbo or ako sa lamisa na ako. Ug wala gani ko gabantay nga naupos na sad ang kandila. Grabe kay kong gibati itong panahuna ug nangurog jud ko sa kahadlo. I blame myself ug nganong nakatulog man jud ko. May pagniuli na lang ko diretso. Akong feeling kay horrible kaayo ang nakahila ko sa kahadlo. That was the scariest thing na itabo sa kong life. Nga dili na nako gusto imaginon pa. Andam na kong gamit og padulong na kumuli. Og sa dihang nakadungog ko nga naay nanuktok sa CR. Nisamot akong kahadlok og nagdali-dali ko gawas og lock sa room. Pamahala na lang ning ako muuli ko bahala gabi ina. Nagbaktas na ko padulong sa gate when nakabati jud kog naay nitawag na ko. Ma'am, something na ara siya sa kong luyo. Nanlimbawot akong balihibo og wala jud ko nilingi. Then hapit na ko sa school gate when I realized nga nahibilin pa jud sa drawer ang susi sa akong motor. I felt so down kay di na jud ko gusto mobalik sa room. Kay lain na kaayo akong gibati. Ang nakafeel sad ko nga mas safe ko dari sa gawas kaysa sa classroom. Nangita jud kog balay-balay nga pwede kastihan sa or basin lain nga tao nga pwede nako nga ikakuyog papalik sa room. Pero layo-layo pamangod ang baryo og ngit-ngit sa dangdalan. Mura na jud kog mabungol sa kakulba sa kundugan. Gikuha na ako akong phone og nitawag ko sa mga. Pero walay motubag. Nag-text na sad ko nila og nag-chat ko sa GC ng mga teachers. Nahadlok sila sa kong kahimtang og nangutana kung nganong nagabian ko. Pero hinay na kayo ang signal og wala na nasend ang uban na ko nga chats para nila. Naglingkod ra ko sa Dublin og naghuna-huna sa akong buhaton. When I noticed nga basa-basa na akong buktunan kay paingon na nga kaulanon. Nisamot nga maglisod kog uli og mubundak ang uwan. Tuod man, ni ulan og kusog kayo. Nabasa jud ko kay nangita kog kasilungan pero tuar dapit sa classroom ni May ang doldol. So nidagan ko padulong dito og nagpasilong. Nagpatulo ra ko sa kong luha kay wa na jud ko'y nahimong pamaagi nga makauli og mas ni kusog pa jud ang ulan. Mas nakuyawan pa jud ko kay naay iro sa kong tapad og sigig paghot-paghot. Mong nahadlok man jud ko mong akong gibugaw.
Nilingkod na lang ko sa daplin o gigakos na ko kumba. O sa dihang nag-vibrate sad akong phone na kay naay nanawa. Gadali-dali kog open and it was Sir Galang. Ngayon siya, "Ngahay ma'am, natulog na ka. Naad ay meron sa inyuhang barangay na groping. Mga alas 8 na to sa gabi." Itubag ko, "Nga wala pa sir. Naglibog ko unsaon nako pagsulte." Nga naa siya. Then mingon si sir, nga naa siya sa gawa sa among balay. Sumoto nga nisulti na lansod ko kay si Sir Razudali ang makatabang na kuwana. Ako siyang gingnan, nga naapa ko sa school sir. Wala pa ko uli sa balay, niya naabtan ko sa uwan ug sa dihang ni kalit ug kapalong. Wala na ko katiwas kigipawang ni sir ang tawag. Tawagan ta na ko siyag balik pero dili na niya tubagon. Sa kong nahuna, dili na Judtali ko makaulian niya. Okay roon ta na ko ug mabuntagan ko pero wala lang pud-untay manghatlo. Kay wala na jud ko kasabot ug unsay pwede na kong mabuhat pa kung dili magpakaisog na lang siya. Taod-taod, naka-received kong text message kika ni sir. Kuwata ka diha. Kwaon ta ka. Na-relieved jud in tawon ko kay naanay chance nga makauli ko sa balay. Pero ang uwan kusog pa kaayo ug wala pa'y plano muundang. Concerned pud ko kay sir kay danlog kayo ang dalan ug ngit-ngit pa jud. I tried to compose myself and clear my thoughts nga dili magmind sa mga daotan sa palibot. Almost 9:30 PM na to ug nakakita ako nga naay motor nga nihunong sige. I was about to wave my phone nga naka-on ang flashlight para makabantay nga naara ko gawa sa classroom. Pero before nako na nabuhat, nabantayan nako nga nagbarog raman siya sa gate. Og wala ni sulod. Nagtan-aw ra ko niya until napawong ang suga siyang motor. Og wala na nako siya maklaro pa. Nisamot ang kahadlo kay tao naman jud to akong pananaw. Wala ra ko ni imi kay tingalig lahi ni nga taong niabot. Siguro mga 30 minutes ang nilabay, nakakita na sad kog motor. Og nihunong sa may gate, tayo ni sulod. This time, sure ko og kaila ko sa niabot. Si Sir Galang na jud. Nagdala siyag flashlight and gisampit na ko siya para makaduol siya nako. Good thing nakabantay sa dayon si sir. Nawasan og gamay akong kahadlok kay naan na ko'y kauban. Basa kay si sir kay sige pa man ang uwan. I told him sa tanan niya na ito po. Ngayon siya, kung wala pa day kumutawag, dili jud mahibawaan nga wala pakakulit. Di ba ingon ko nimo nga dili safe dere og magabinaan ka? Ikaw pa jud usa. What if wala ko ni tawag? Makaunahuna ka akag tawag sa kuha. I feel like bata nga muragi kasaban, although lower raihan tono sa tingog. But I do appreciate sa concern niya kay delikado sad niya akong kahimta. Wala na ko nag-justify pa sa kong side kay in this matter need na ko ihangtap. Humingan siya, "Unya na ta mo biyahe ka ng muhinay na ning uwan. Kay mabasaw niya ka. Bag-o para baka na ayo." Tuod man naguwat ra jud mi nga muhunong. And suddenly, naka-remember ko ganina nga naay nakamotor pod nga mihunong sa gate. And gatoo jud ko nga siya to. Nashock siya kay wala man daw laing motor dito gawas except sa akong motor. Almost 11:30 PM na nihunong na jud ang uwan. And nag-decide nga mo biyahe naman. I told him nga ang susi na ko sa motor na sa classroom. Pero ingin siya nga ibilin na daw na mo akong motor o balikan na ra pagkaugma. In the middle sa biyahe, nikalit lang og hunong si sir. Abi kog naunsa bat ningon siya. Nakuyawan ko kay lahi man nga nawong ang nakita nako sa side mirror. Naglibog ko kay nakahelmet bi ako og tiyod kayo maklaro ang nawong.
Umingon siya. I mean, na ay lahi nga nawong akong nakita sa side mirror ba? Ibati na sad ko kahadlo. Kay before jud mi ni larga naka-feel jud ko nga murag na ay ni sakay pod sa luyo nako. Kay ni bugat man ang backpack nako. Ipadayon rami sa biyahe og naluwas ra jud tawon mi nga nakaabot rami sa highway. Nakauli ra ko sa balay og dako jud akong pasalamat ni sir sa pagtabang niya nako. Wala ko kay bawo unsa akong ikabawo sa iyang pagtabang nako pero niingon siya nga ayaw lang na huna-huna amam. Maningil ra ko sunod. Dayon ni smile siya. Nikatawa na lang pud ko. Pagsulod na ko sa balay, nakuratan jud ko kay gisabwagan manon kog asin sa akong nanay. Pangutana na ko nila og nganong gibuhatong nanay. Diha na sila misulti na ko nga 5 PM ni abot man daw ko sa balay og nisulod ra daw ko sa kwarto. 6 PM na nuktok daw sila kay manihapon na pero wala daw ko nangabli. Wala rasad sila nagmain kay base nakatulog ra ko. Around 8 daw, naa daw ni abot sa balay ng army og matod pa ni nanay kanang naghatod ni mo maunay mi ani. Nanguta na if naa na ba daw ko sa balay. Nitando rasad si nanay kay gatuo man siya nga naa jud ko sa kwarto. Pero giablihan nila akong kwarto using sa duplicate og nakita nila nga wala man daw ko dito. Diha pasad sila nakabantay sa akong missed calls. Nitawag sila pero dili na sa doko nila makontak. I don't know pero ngilad na jud kaayo ang nahitabo. Dili naman ni maayo nga musunod pa sa balay. Gibutangan sa ninanay og holy water sa kwarto og every corner sa balay. I opened my phone ug diha pasad ng gawa sa mga chats nga nag-inform pud ko sa mga co-teachers nga nakauli na ko. I badly needed some rest gikan sa nahitabo na ko. The next morning na igihatag si nanay ang susi sa classroom ug susi sa motor. Nakita na lang nako nga nana kong motor nga gihataw daw ni sir. Wala ko kabantay kay 10 AM na ko ni bang. Nag-text na lang ko ni sir o nagpasalamat. January 2021, second week of the month na minripo. Ug same maragi hapon among routine pero kutob na lang dyan may alas 3 sa hapon. Dayon manguli na may. Wala na sad kayo ko'y balita ni sir kay last year pa among kontak ug maora tong nagpasalamat ko niya sa paghatod sa motor. Pagka February 2021, busy ko og compile sa modules and at the same time naghimo sad kog report. Ug sa dihang na ako'y nadunggan nga nangatawa sa Picasso room. Pagtanaw nako, it was Ma'am Fe. She was overwhelmed kay gihatdan siyang flowers si ang husband og duha ka na. 3 PM na og nagplano nami nga mauli. Nagbaktas na may paingon sa gate. Ug sa dihang na ay niabot nga duha ka truck of army og nihunong sa gate. Dayon ni naog si Sir Galang og gihatag sa kuang usa ka box nga gamay. Pag-open pa nako kay luminous nga rosary. Nibalik na siyang sakay og nibiyahe na sad mi papauli. Pag-uli na ko sa balay, nakadawat kog message from Sir. Ma'am, keep that rosary always. I'll get in touch with you inigbalik na ko. March 2021, we are all sad. Kay naka-receive mig bad news nga nga mo ang co-teacher kay namatay, si Teacher A. Lain lang kayo pamation nga nabiyaan na sad mi og maayo nga maestra. But before ana nga nahitabo, nagka-istoryahanay mi ni May nga nakadamgo daw siya og lungon pero wala man daw siya makita sa sulod kay closed man. Na timing pod sa damgo ni Ma'am Fe nga nagdamgo siya nga nagbaktas paingon sa minteryo. Creepy lang kaayo paminawon ba nga ingana ilahang nadamguhan. Kipaabot na mo ang among pakiramay sa namatay nga teacher kay dili jud mi makavisit since gibawal na sad ang gatherings
o limit lang sila sa tao. One week after na iniabot sa school nga bagong teacher, si Teacher Philip ang mopuli sa namatay. Maayo rasad niya naa na may lalaki kauban sa school. Dali rasad na mo gikasuot si Sir Philip kay aside na buutan naasad siya sense of humor. Ulitaw pasad siya and I think ahead lang kuniyag 2 years. Usahay ang among kahadlok mahulog sa katawa tungod kay himuon na lagkatawa na ni Sir. Usahay kanunay mi nga magdunga ni Sir og uli since same rami og way pa uli. Then lunchtime to, og nagkasabot mi tanan nga mag-lunch sa classroom. Since birthday pod sa akong tatay, ato og gihatdan kog mga pagkaon. Si Sir Philip na lang ang nahabili. Wala pa siya nibalik sa room niya. Nagsigi pa mi og tabi, nalingawsad ko siya mga storya kay puro manjud katawanan. Perte na mong katawa og sadihang ni kalitlag abot si Sir Galang. Nahilo mi kadyot og na siya expression nga. Unsay naa? Si Sir Philip ang nangutana niya og nitubag siya nga naara ko'y tuyo ni ma'am. Nakasense ra sa dayon si Sir Philip og nigawas na siya. Nangutana si Sir Galang, bagong teacher to? Nitubag kog oo while nagpadayon kog panghipos sa mga gamit. Damingon siya, busy mantali ka, basin wrong timing akong pag-anhi. Tubag ko, na busy manjud ng mga maestra sir. Damingon siya, na sige, muli na lang sa ako. Nigawas na dayon siya, nakafeel na lang pud kog konsensya paglakaw niya. So gitawag na ko siya balik. Huwag ako siyang giingnan, nga sir, nikaon na ka. Pagkaon sa anhi. Napamansad to'y nabilin nga foods na mo. Huwag dibala siya gsulot. Hapon na to, pagpadulong na may uli. Pero nagyapon si sir sa classroom kay after niya ni Kaon, wala na siya nigawas. Nagsirado na ako sa mga windows, when na ako'y nakita sa gawas nga nilabay, nga nakaito. Sukad-sukad, karon pa dyan nibalik ang naay nagparamdam na sad na ko. Nilingi ko ni sir, pero busy siya scroll-scroll sa iyang cellphone. Ipangsira na nako tanan o ready na jud kumugawas. Naguna na sad ang uban teachers pati si Sir Philip. Huwag akong giinan si Sir Galang. Yes sir, manguli na ta. Kita na lang dari na habili. Tumitubag si sir nga, kita kag nakaitom ganina no. Pero pagsulti niya ato, gadoko argyapon siya. Nahibulong ko nga nung nakasulti siya ato. Itubag ko, nga kanunay na jud siguro na dari sir. Nibarog na siya og ningawas nami. Gilak na sad nako ang room. While gabaktas me na siya gipakita na ako nga picture. Nag-selfie day siya while nag-close ko sa kong windows. Anay ni-reflect nga black shadow sa gawas. Nga murag nag-atubang nako. Nalimbawat ko siyang gipakita. Og gipadelete nako niya ang picture. Ibiyahay na me pa uli. Nisulod siya hantod na abot ko sa balay. Nakitaan siya ni nanay o gipasulod sa balay. Nagtambay rami sa gawas after niya ni Kao. Gingnan ko niya og okay pabadaw ko sa kontrabaho. Wala ba ko gibati kahadlok? Nahadlok good ko pero mas priority man ako ang magtudlo og mutabang sa mga bata. After sa mong istorya-istorya ni uli siya. Until now, nagpadayon na gihapon mi sa mong naandan nga trabaho. Same rutina, but never na mi magpagabi. Og until now, wala gihapon ni masayod sa mga kababalaghan nga mahitabo sa mong school og unsay kasulbaran niini. Nadyo'y mga butang nga dili jud matubag nato og dili masabtan. As long as naa kay pagsalig sa kahitasan, ma-overcome ra nimo ang tanan. Maong amping og mag-ampo ta kanunay. Sa mga to, nga weeks ago, busy jud ko sa mong preparation. Since recognition na og daghan pag isubmit. Gipit na kay mi sa time so I decided nga i-house to house na lang nako ako mga students sa paghatag sa ilang certificates and awards. Since 15 raman pod kabuok akong estudyante,
Aron pod makahimo na lang pod kog documentation for this academic year. The problem is wala jud koy natud-an maski usa lang kabalay sa akong mga estudyante. Kaysa time nga nag-distribute nako sa module, sila manggod ang niyanhi. Mas ni samot og kalisod kay wala og kahibalo og asa sila dapit na ko aton. Lisod jud og sa bukid nga lagyo pa jud og pinoy-anan ang mga tao. Pero wala ko nag-discourage ha sa mga aspiring teachers nato ron. I know nga dili tanan pod, same na ko kaagi. Pero bisan lisod, I train myself that everything has its own time. Ang akong nagyan ron, dili manihangtod sa hangtod. Just trust the process and always remember that even how hard the situation is, let God's ways and protection direct you to your plans. At first, si Sir Philip ang nagkuyog nako sa pag-house to house. Naka-accomplished ko og 12 students in just a day. Kaya ang tulo kabuok, wala jud namo matud-i ang lisod pod og musuot nami sa kakahuyan. Unya basin pod og magabinahan mi. Pag 4 PM, nibalik nami sa school ni Sir Philip para ipilin ang mga gamit namo and muuli nasan. On our way, nag-traffic ang gamay nga kalsada nga kanunay na mong agian. The reason was na ay na disgrasya sa unahan and good thing kay walay damage kayo ang both riders. While passing sa lugar nga nadisgrasyahan, I've noticed some familiar face. It was Sir Galang. Nagsandig siya sa may nabali na kahoy. Siya di ay ang nadisgrasya. Actually, minor gasgas lang man ang iyaha, mosab sa iyahang kasuga. Wala man nooy mga serious injury silang dua. Nikanaog ko sa motor o giduol na ako si Sir. He was telling me nga sakit iyahang mga bukton. So I asked him if kaya ba niyang mag-drive og nitando ra siya. Pero para sa kuha, it seems nga murag dili pa dyan. Gipauna na lang nako si Sir Philip kay ako sa untang ubanan si Sir sa klinik para sad matambalan iyahang mga samat. Isip bawos na lang pud nako sa iyahang natabang sa kuha, but ni refuse si Sir kay okay rally daw siya. Wala na sad ko ni insist and nag-assure man pud siya nga kaya niya. So ni padayon ko uli. Next morning, wala na report si Sir Philip kay naay emergency sila. Dili unta ko mapadayon og house to house kay ako ra isa, pero sayang man sad ang panahon. Unya tulo na lang padjud unta. Maluoy pud ko og dili nako sila maadto. Maong nakahuna-huna ko nga maadto sa balay sa usa ka student og pananghira nako nga pwede nakong ikakuyog sa pag-adto sa ilang classmates. Udto na lang ko mugikan kay napakoy gitiwas nga mga filings. While on my way jud sa baryo, nagkasugat mi ni Sir Galang. Ningpito si Sir sunihunong ko and asking me og asa ko padulong. Na-explain ko siya ha. Isa delikado daw og mulahos ko atong lugara kay suok na kayo. But I made my decision kay lagi gahi pud ko. Og sayangan man jud ko sa adlaw. Naabot na ko sa balay sa usa na ko ka student. Nisugot ihang parents sunibiyahe na dayon mi. Well, gabiyahe may niya rough road pa jud, nikalit lang og tingog ang kukok. Langgam man daw na siya. I don't know og unsay term ana sa inyo, pero kukok among tawag ana. Aside sa naitingog sa langgam, mas bugnaw kaayo ang hangin nga nagpalibot namo. Murag na feel sad nako nga gibati na kog kahadlok, so nag-u-turn ko kay muli na lang. Kay dili pud nako kaya Maurice unya na ako'y kauban nga bata. Sakto sad pag u-turn nako, mausad pagkita nako ni Sir Galang gikan sa likoon nga dalan nga nagsunod ra day namo. Nanguta na si Sir, "Asa man ga? Muli ka?" Tubag ko nga, "Muli na lang ko, Sir. Next time na lang siguro." Then mitubag si Sir, "Antara, ubananti ka. Igkawas nato dinhi na may balay-balay sunahan." Sa moto nga nibalik ko sa agi, gusto nta nako nga magsunod ra ko niya, pero ako man gihapon iyahang gipauna. Nakakawas ra jud mi og tuod man na jud ay mga balay-balay. Hapit mag 2 hours jud mi pinangita ay sa tulo ko buok. Good thing kay isig silingan ra di ay pod sila, maong bahalag nagdugay, at least kausara.
Sa tinuod lang, I can't believe nga naningkamot ning ako mga bata sa pagsulod sa eskwela adlaw-adlaw to think nga bukid na kayo. Nilipay jud ko sa ilahang willingness nga ma-educate bisan unsa kalisod sa ilang kahimtang. 4 PM na to, ug nag-decide na nga mo uli, pero gihuwatan pa na mo si sir, kay ni padayon pa siya sunahan. Dugay-dugay kay siya naabot, hapit na 5:30 PM, as in hapon na jud kayo. Pagabot niya, diretso na may pauli, ug gihatod sa nako ang kauban nako ang estudyante. Ngit-ngit na jud ang dalan, pero willing pa jud gihapon ko nga mo uli. After nako pagatod sa bata, naigiingon si sir nga, hapit sa taas sa balay na. Natingala ko. Huwag ako siyang giingnan. Naday kay balay dere, sir. Mitubag siya nga sa akong lola. Mitubag ko nga sunod na lang tingali, sir. Gabi-i naman kayo. Mitubag si sir nga stay lang sa balay. Kami raman sanduha sa akong lola. Mitubag ko nga sige lang, sir. Puho na lang. Wala jud pud ko na anad magstay og laing balay kay kanunay raman jud ko sa mua. Willing man sad ko nga mobisita sila ha, pero kanang dili gabi. Ug ako siyang giingnan, sige sir, muna na ko. Then mingon si sir nga dili na man gud tika mahatod inigawa sa baryo. Unya ikaw na lang usa pa uli. So mitubag ko niya nga okay lang nga bisag ako ra usang muli. Then mitubag si sir nga ayaw na lang lagi og biyahe, Abigail. Ugma na lang ka sayo sa punta. It was my first time jud nga gitawag ko niya sa akong anak. Nga murag na ay may something iyahang pagkaistorya. I don't know og guni-guni lang bato nako, pero lahi raman jud siya. Murag concern nga dala pang hadlok. Dili man sad good comfortable og naako sa laing balay. And to be honest, nakahuna-huna jud kog dili maayo kay ang nasod sa kong nahuna. Basin palang di ay og naay kaliwat nga wakwak si sir, or basin ihang lola og basig patakdan ko. Yes, ingana jud kalain og exaggerated ako nahuna, kay it might be possible kay na ako'y nabalitaan nga teacher sa una and kanila ging magabinhan siya og uli and gi-offeran siya siyang student nga magstay sa balay, not knowing nga gipatakdan day siya atong panahuna. It so happened na lang nga na-issue na siya sa school kay mangatang naman siya. Although hearsay lang na siya, pero dili gihapon ta magkumpiyansa. Undecided pagyud ko, pero ako gihapon gisuwayan. Niuban ko niya o gusto lang pud ko mokita sa aura sa balay ug siyang lola. Og kahadlokan gali, dili jud ko mudaya. Sa mga to nga naabot mi sila, og nakonsensya jud ko sa akong nahuna-unaan. Iyahang lola kay 70 plus na. Same-same rasad sila sa akong lola. Inatiman kay si sir sa iyahang apuhan, og mura jud siyag bata nga asikaso kaayo sa tanang butang. I can see nga pinangga kay siya siyang lola. Wala sad ko'y nakitang bad vibes yang lola, and what surprised me more is iyahang lolo retired army po di ay. Pays iyahang picture frame nga akong nakita, pero wala na. Nag-decide ko nga magstay og nitawag ko sa mua para magpahibalo nga dili ko kauli. Moni ang rason nga nung gabalik-balik si sir during the pita. Tungod na iyahang lola gapuyo dere. Unahan pasad aning baryuha og mga balay-balay. Sa unahan tuad dito ilang kampo. Nga grabing layuan na dyan. Although nailaing way padulong silang kampo, pero mas prefer niya dari since naadari ang lola, and mas familiar niya din hinga way kay derisad siya nagdako. Actually, nasortian lang si sir sa mga batches nga doon lang og lugar madistino. Although matransfer usahay og layo, pero makabalik rapod doon. After namo na ni hapon, nilakaw na po si sir og kami na lang siyang lola sa sala ang nabili. Iandam na sa siyang lola ang kwarto ni sir. Parahidaan na ko ang sa sala usa si sir matulog. Paguman siyang lola og panghipos, nitapad siya sa kuha. Dayo nag-istorya-istorya mi siyang kaagi.
During sa mga conversation, I found out some historic events og shocking revelations. It was in 1970s along the Declaration of Martial Law nga nagkaila ang lolo og lola ni sir. She was a teacher, or should I say volunteer, nga nagtudlo sa school nga akong gitudluan ron, while ang late husband niya nakadistino sa lungsod. She was there long time ago. Almost 10 years siya nga gatudlo atong school. That's why nakapalit sila og lote og nakapuyo sila atong baryuha tungod sa iyahang work. Nihunong lang siya when kadtong nagbunti siya and wala na siya nagplano nga mubalik after sad pagkamatay sa iyahang bana due to cardiac arrest. Na-curious ko sa iyahang kadugayon sa school. O gusto pa na ako nga naapay may bawaan. I wanted to know more if mag-coincide basad ang story niya versus kong father o sa uban niya teachers. I told her my experiences nga ngilad sa eskulahan. At first, hesitant pa kayo siya mo share. But when I told her some events nga kauban na ako si Sir Galang, she directly opened up about the topic. 23 iyang edad ato nga nag-start siya tudlo sa school. It was all fine at first. Daghan pa sa daw ang nagpuyo daring dapita sa una, but due to civilization, nag-transfer ang uban. According to her, ang kanang school nga gitukuran kay naay tapat na funeral. Since ang upper part sa school siguro mga 1 kilometer away lang, kay naay nakabutang ang minteryo. Actually, gamay lang ang funeral, mostly ang gipangabot diha nga mga patay lawas is kadtong wala na'y mukling. Since niabot rasad ang time nga wala na'y mag-manage sa punerarya, giakupar sa school ang katongan lote aron maka-expand sila. Since then, nasakop na sa school ang kadtong building. During her time, expanded ng school. Wala na sa traces nga makita sa funeral building. Tungod sa kadugay ng panahon og na-renovate ng school. Based on her storytelling, nga naa ko na siya na estudyante nga babae. Pution, makaingon jud ka nga guwapa, but never jud daw siya nakabati nga mitingog ato. Same ka father nga gisulti, anaka-different lang isang time sa panghitabo. Ka father, classmates siyang lolo, while sa lola ni sir, kay estudyante niya. Somewhat the same but different scenario. However, matod ni Lola, nothing tragic happened ato nga bata. Unlike sa story ni father nga naghikog, nawala ra jud ato siya og kilit. But such horrible things happen. Sunod-sunod ang dili maayong panghitabo sa eskwelahan. Naka-experience siya nga naay naghikog nga estudyante with no particular reasons. There were cases of rape atong at times sad and ma-recover ang patayng lawas after pila ka days. It's something na naadyod kunoy demonyo anang eskwelahana. At first, they suspected nga mga bad spirits ang uban tungod sa mga unexplainable nga kamatayan. But later on, nakakonclude sad sila nga murag tao with a demonic rituals. Nanlimbawa sud akong balihibo kay first time sud ko nakabati anang tao lige. Pero dili mamatay-matay kay naay pagkademonyo. I don't know if makatuo ba mo, but for me kung sa unang panahon, katuohan siguro ng ingon ana. Pero sa panahon nato ron, tagsa na lang sud ang mutuo. There were times po niya nag-inusara si Lola sa school. And first time sad niya nga nakakita og black shadows. Same sad sa kanunay nga magpakita na mo. But I don't know og asa dapit na room kaysa sigig renovate nakalimot na siya sa itsura sa building. Sa 8 years na niyang tinudlo dito, unexpectedly nagka-miscarriage siya. And first baby to nila. Frustrated kay si Lola that time kay dugay yun sila nga nangandoy og bata. And wala yun siya mag-expect nga makwaan siya since normal raman daw iyahang gibati. And wala gani kayo siya yung mga pregnancy syndromes. But all of a sudden, napunitan siya gali. Gikan nga nagparamdam tong black shadow, daghan na sad siya na matikdan.
Every morning inigsulod niya sa classroom. Kay naay footsteps nga dagko. Nya naay magsunod nga gagmayng tinamakan nga mura gikan sa basakan. Wang nag-decide siya nga butangan og suga na pabuntagan gawas sa Roma. Pero dili jud kaabtan og buntag ang suga kay pirmi mapunder. Daghan pa daw nga katingalahan ang iyahang na-experience ug ang pinaka-worst sa time niya. Nakakita jud kuno siya mismo sa iyahang kaugalingon nga galingkod at ubangan sa blackboard. Well, nagtapik siya ato ni kalit siyang panguros din hikap siyang Bible. Ako pod nga naminaw gingilingigan jud ko. Kalain ba pod kumakita ni mo imuhang kaugalingon? Unless kung nagdamgura ka. Pero that time, udtong totok to siya. Sapad adto, kanunin na siya nga magdamgo-damgo o mga ngilad nga panghita po. O sa ika-10 years na niya nga nabuntis na pod siya, mauna ni ang inahan ni Sir Galang. That time, nag-decide na siya nga muhawa o mag-focus as plain housewife na lang. Since mausay gusto sa iyang husband. Wala na sad siya nakaramdam o something after atong gisunod niya ang giingon sa manambalay, katong time nga nakita niya iyahang kaugalingon. Nga ilubong niya iyahang sanina nga gisuot atong adlawa. Ubanan og puwang nga rosaryuhan ikagabi sa Biyernes bagong subang sa buwan sa loyo siyang classroom. Og magdagkot og itom nga kandila. Gibuhat jud daw to niya kauban iyahang mga kailan. Ubana. Gipanganak niya ang mama ni Sir sa edad na 33. 6 years after namatay iyang bana. Galing naputol ang iyang pangandoy sa iyang anak since nabuntis manog sayo, 18 pa ang edad sinahan ni Sir nga gipanganak siya. Sadly, wala gibarugan sa lalaki iyang responsibilidad isip amahan. Now I know nga nung walay middle name si Sir, kaya pledo bandi ay gihapon siyang mama iyang idala. Siya ang nakaatiman sa bata since immature pagihapon ang inahan ni Sir. But 3 years after naminyo na iyang mama og nagkapamilya na sad. Maong si Sir na sa iyang custody, siya jud ang nagpadako og nagatiman ni Sir. Pagilad ni Sir og 12, diha arasad niya gipaeskwelaan ang eskwelahana. Since kailan niya ang teachers dito on maorasay duol-duol nga high school sa baryo. At first maayo man daw ang dagan sa pag-eskwela ni Sir. Pero nagkadugay na notice niya nga tagdugay naman muli si Sir og kanunay pa niyang apason sa eskulahan. Unya makita daw niya nga magduwa siya rang usa. Then one time ana murajo daw siyag mabuang sa netabo. Kay 2 days nga nawala si Sir og wala siya kabaloa sa pangitaon. Nagkagubo tibok baryo kay nitabang o pangita si Sir. And to be honest, nakaabot ni nga balita sa tibok lungsod og dapit barangay. And I've never imagined nga si Sir da itong bata. Kay high school pasad ko atong atay. It was the talk of the town jud tong panghitabuha. Surprisingly, nauli ra daw og kalit si Sir sa balay nga murag wala lay nahitabo. Normal nga pag-uli. Walay tatsa ang lawas, nakabag pa as in murag gikan na ra sa eskwelahan siya. Naisilingan nila nga nakasulti nga iadtog tambalanan si Sir kay basin o giingkanto or basin dili na na maong bataa nga mipauli. Tuod man giadto niya og manambalay si Sir. Before sila ni sulod, giingnan siya sa tambalanan nga pakaligoon iyang apo diha at tubangan sa iyang pultahan. Wala siya masayod kung ano pero gituman na lang niya ang giingon sa manambalay. Human ato gisaysay sa manambalay ang nahitabo kang Sir. Nga si Sir daw gikaluhaan og dili ingon ato. Basta, ambot galisod po sabot. Basta kinaay kaluha nga daotan or inkanto. Something like that ang kanunay daw ni sige uban-uban siya. And if dili gani daw matabangan si Sir, posible nga makuha siya tungod kay nauyunan siya sa daotan. Gipangutana sa daw sa manambalay si Sir unsay gibuhat niya man sa klase. Gingon na daw ni Sir nga dito ra siya sa eskwelahan, nagduwa radyo daw siya kauban ng usa ka bata nga kanunay maghuwat niya sa gawas.
Nakadeside ra po daw siya nga muuli tungod kay gigutom na siya. Not knowing nga sulod sa duha ka adlaw na di ay siyang nawala. After ato nga panghitabo, gipaundang usa ni Lola si Sir sa pag-eskwela. Kay gusto niya i-enroll na lang si Sir sa lungsod ug paipunon usa ngadto sa iyang mama. Kay ang giingon sa manambalay nga ang mga daotan kuno nga naa nang eskwelahan na diha aradyo daw na mismo sa eskwelahan ug dili na na makasunod pa. Pero nagwonder ko how come sa kuha nga gisunod man ko sa balay. According po daw sa manambalay, if musunod gali daw, meaning lae na dyan daw ang tuyo ana. Nalimbawat nasad akong balihibo kay nagsagol na akong nahuna. Daghan akong mga what ifs. But I always put my trust in him. Inubanan dyan na ako sa pag-ampo ang akong kinabuhi o trabaho. Og tuod man gitransfer ni Lola si Sir sa lungsod o sa wala damha, same pa jud di ay may gi-eskwelahan pag high school. Pero never man sad noon na chismis sa school ang about siya ha. Ano wala sad ko makabantay ni Sir pag high school namo. Siguro tungod sa kadaghan namo nga mga estudyante. Well sige may istorya ni Lola. Nikalit lang og about si Sir. Taas-taas jud siguro among istorya hanay kay almost 11 naman sa gabi. Og ang uban nga istorya medyo nalimtan sad nako. Demingo si Sir nga wala pa man ligi mo nga tulog. Mitubagihang Lola, matulog na meron. Gihuwat ra ka na mo. Namingan si Sir, nga tuog na lay, sige na po ni siya gistorya-storya sa iyahang kagi. Mitubag ang Lola ni Sir nga, o lagi, matulog na ko. Panglak o niya mo din na. Tuod man, isulod na dyan sa kwarto si Lola. Misunod sad ko niya kay matulog na po ko. When naay gisulti si Sir sa kuha. Siya unsa may gistoryahan ninyong Lola? Mitubag ko nga kaagi raman sa pagtudlog. Maura na akong ingon niya. Mitubag si Sir, dugay raman na siya mahumanog istorya. Makatulog na lang gud ko. Nakatawa ko kay tinuod man jud. Dugay mahumanog istorya si Lola, pero at least na ako'y nangahibawan. Unwilling man sad ko nga mamati labo nag about sa kakreepy sa school. Nisulod na ko sa kwarto og nag-excuse na ko ni Sir kay matulog na. Almost 12:30 a.m. na jod, pero sige ra kog limbag-limbag og dili jud ko katulog. Ing-ani jud ko bastag sa laing balay matulog. Dugay mo piyong ako mata. Gibati isad ko kahion maong minigawas ko. Pagawas na ko, wala may tawang sala. Wala asad si Sir sa iyahang gihigdaan. Nag-assume rasad ko nga basig nilakaw na sad to. Paggawas na ako sa CR, mausay pagsulod ni Sir nga gikan sa gawas. Ako siyang gipangutana kung asya gikan. Mitubag siya nga, diha raman, nagpahangin na rako kay igang man. Hindi ako siyang giingnan, nga di man ko katulog eh. Kumitubag si Sir, nga gawas ata. At ito tamagtambay. Nang gawas yud noon me, pero diha rayud gawas sa pultahan kay naa may lantay. Nindot yud ang gabii og naa sa bukid kaway banha og maayo ang hangin. Nagatbang mi ni Sir. Although ngit-ngit sa gawas, pero makita man gihapon namo ang palibot tungod sa kahayag pod ang buwan. Og nangutana na si Sir nako kung unsa ba jud daw ang among giistoryahan siyang lola giniha. Abi man ako og nahuman na ni siya siyang pangutana giniha. Na curious pa jud ay siya. So gisugutan lang po na ako siya, but dili jud po sa tanan. Katurang about siya, katong nawala siya og nag-transfer sa laing school. Ako siyang gingnan, ikaw man itong bata sa una nga nawala no? Ito bag siya nga, honestly di ko ganahan mag-isgut-hisgut ana ang panghitabo. Kay di jud ko makalimot sa una nga kada na ay makita na ako, inon ko permiog, ikaw man itong bata nga nawala no? Murag maon na lang na inahimong identity na ko. Mitubag ko, napasensya jud, karon pa mangkod ko nakasabot. Mitubag si Sir, nga okay ra. Sa una raman sad to, unya dili naman na kayo issue ron sa ko. Pero sa tinood lang, katong time nga ingon sila nga nawala ko 2 days, nakahinomdom pa jud ko sa kong gibuhat. Nahuman namong klase ato mga 4 p.m. Nagduwa-duwa ra ko after dayon ni uli na dayon ko.
Unya na issue naman di ay ko nga nawala na ko og duha kadlaw. Ug mikatawa si sir. Itubag ko na kinsa man sad tong bataa nga kanunay nimong kaduwa. Mitubag si sir nga wala sad ko kay lato. Basta kay huwaton ra ko niya kada hapon. Unya nawala ra man sad siya kadugay. Sukad atong ni transfer kog eskwelahan. Then ako siyang giingnan nga same eskwelahan sa pag high school pero wala ko kabantay niya. Mitubag si sir, nga mo ba? Ako sad wala ko kabantay nimo. Daghan mang good kaayo ta ato. Then mitubag ko nga so familiar juday ka sa eskwelahan no. Kay diha man day kagikan. Mitubag si sir, nga not really. Kay sige man nag-renovate ang area good. Dako naman ron og kausapan. Mitubag ko, pero tugani ko, makakita Japon ka og something creepy no. Then mitubag si sir, ngambot ba? Dili man ko ingon ani sa una. Pero once gani mo tongtong ko ang eskwelahan na, kay feeling na ako half sa kong kinabuhi na dito. Nakahinumdom noon ko sa giingon ni Lola nga gikaluhaan ni siya dili ingon ato. Dinangutan ako niya kung anong nakasulti siya ato. Itabag si sir, ambot nga no, disad ko katuba. Uga ko siyang giingnan, nga mao sigurong sige kagbalik-balik dito. Musulod pa dyan ka sa classroom. Unya na po'y times nga makasugat ta usahay. Then mitubag si sir, nga tungod manggod to sa akong kalaay sa dinhip ako si grobing-robing. Mag-timing mansad nga muad to ko, unya na ka. Unya nakitaan puti ka nga na ay bata nga nagsunod nimo. Then ako siyang giingnan, nga basin mo tong bata nga kaduwa nimo sa una. Mitubag si sir, nga nakalimot na dyan ko. Dili na ko kadumdom sa ihang itsura. So far, ako mga namatikdan, maortong bata o katong naailahi nga nawong ang nakita na ako sa side mirror. O wala na sa ilain. Pero akong buddy na si Barry, motuo jud ko ato niya nga makakita jud to siya. Then mitubag ko, nga abi manggod na ako makakita jud ka kay mas sweto pagod ka sa school kaysa na ako. Mingon si sir, nga si Lola man pod ang nanggisgot na ako about anang eskwelahan na o sa mga panghitabo niya. Asa naman ang rosary na akong ihatag nimo? Mitubag ko nga naaras akong bag. Then nag-share pod me sa mga life experiences o wala na may gatapik o kahadlukan. While sige kog istorya-istorya ni kalit na siyang ingon, nga sulod na tana, na may sige panitsi. Mitubag ko nga wala man ko kabati lagi. Gipaminawa na ako pero wala man ko'y nadungo. Pero may ingon dito si sir nga naadyod lagi daw. Nakuyawan sad ko maong nanulod na mi. Pagsulod na mo, gilakan dayo niyang pultahan. Nangutan ako niya kung kinsa ka itong nanitsi. Itubag si sir, ngambot, huwag ko kay bawapon. Nangutan ako niya, feel ni mo nga tao to or dili? Itubag si sir nga dili sad ko kaingon. Naglingkod rami sa sala dayon gipawong niyang sugat. Wala siya'y tingog-tingog sa so wala na lampod ko nag-istorya-istorya. Until such time nakadungog jud may duha nga murag na ay naguyod-guyod o kadena sa gawas. Kusog jud akong kulba ato kay laina yod paminawon ay. Hait kayo ang tingog sa kadena. Pila ka minutes milabay na wala arsad siya. Diha pa may kabantay sa orasan ni alas tres na sa kadlawon naman di ay. Pero wala jud ko gibati og duka kay wala nahimutang akong huna-huna. Nisulod ra gihapon ko sa kwarto og nagidahigda pero wa jud gihapon ko nakatulog. Pagka-alas 5 na diha pa ko gibati katulgon. 9 a.m. na jud ko nakabangon og nakahinumdom ko nga kinahanglan pa kumuli. Ang lola ni sir ako naabtan kinilakaw na daw po si sir. Nagpasalamat na ko siyang lola dayo ni pauli na ko. Wala na akong na-report kaya naglabad akong ulo tungod kaya wala ko'y tarong tulog. Weekend na to og diha pa ko nakahinumdom nga wala man dahil na ako nalakan og tarong ang classroom na ako. Gay gatoo man lagi kog makauli pa kog sayo after atong naghatod me sa certificate sa mga bata. Pero gitapulan jud ko sa pag-adto mong akong gitexan si sir kay pamalihugan. Ako siyang giingnan, nga mayong adlaw sir. If ever makauli ka sa inyo, pwede pahapit ko sa classroom na ako.
Wala na ko natarong og lock og please pa double check ka sir sa sulod. Salamat. Nga reply ra siya copy ma'am. After 2 hours nag feedback na siya. Ngayon siya nga naka double lock na ang room ma'am. Normal situation and no sign of damages. Pero yung laptop na araman da ini sa gawas gibili nimo. Mitubag ko nga laser, please na lang kog pasulod ana sa room. Nakalimta na dyan na ako paglakaw na ako atong Thursday, sir. Then may ngon si sir, nga dalho na lang ni nako. I-drop na lang nako diha sa inyo. May okay ra ko ni sir o nagpasalamat ko niya. Pag 3 PM, gidrop dyan ni sir sa balay ang laptop. Pero akong nanay, iyahang gihatagan kay natulog ko that time. Then it was Monday afternoon o naara ko sa classroom nagbuhat sa trabaho. Nasa si Sir Philip kay naa ko'y gipamalihog sa iyahan. Sa gate pa lang nakabantay na ko og tulo ka sundalo. Sa duol na sila nakafamiliar na ko na si Sir Galang daito og iyang mga kauban nga nag-robbing dari sa una. Nag-wonder na sad ko og nag-unsa na sad sila dari. Pero wala na lang ako nag-mind kay dito man sila sa pickas room padulong. Nagtrapo ko sa kong table winikalit og ingon si Sir Philip. Ngayon mong sutor o naa. Pero wala na lang nako tubay Sir Philip. Instead, nagpadayon na ako sa kong gipuha. Pagawas ni Sir Philip, taod-taod ni sulod ning duha ka sundalo, which is ang isa nakafamiliar na ko nga si Sir Barry, while wala ko kaila sa usa. Usahay sa mukan manjud ko og naay magsulod-sulod sa kong classroom, labaw nag di jud kaayo nako kaila. Nag-ask ko og unsay toyo nila. Pero niingon lang si Sir Barry, "Nga ma'am, ay lang ko awkward ha. Unya relax lang pod kay naara may sungugon." Dayon nga tawa sa landuha. Nikuha og bangko si Sir Barry og nitapan nako. Wala pod ko masayo jud og unsay duwa ani nila. Then may ingon tong ihang kuyog isa. "Nga Brad, ang ayan mandi ay kitaon ang teacher og army." While pinalingi siya sa gawas. Then may tubag si Sir Barry. "Nga okay ra ba kayo Brad?" While nag-isingisi, taod-taod, nagsinya-sinya sa landa. Nismile na lang pud ko maski wala kay ko kagets. Then may ingon tong isa kalalaki, "Nga ma'am, single man ka no?" Then may ingon tong isa kakauban nila. "Nga ma'am, single pa man ka no? Single pud biya na akong amigo." Nangatawa rami og mutubag unta ko kaso na ay gisulti gikan sa'yo. Nangatawa rami og mutubag na unta ko kaso na ay nisulti gikan sa gawas. "Panggawas mo diha," muna'y ingon ni Sir Gala. Then may ingon tong sa kakauban nila nga wala o kaila. Ngunya na Brad, nidiskarte pa ni atong amigo. Nisulod si Sir o gibira niya iyahang mga kauban padulong sa gawas. Then may ingon si Sir Barry, "Nga relax lang, di liginan na mo ilogon imuhang ma." While dala katawa. Wala na ako nakabati silang gistoryahan na kay tua na sila sa gawas. The next day, wala ko na-report since nag-line akong paminaw. Wala na sad kay ko'y buhaton maong gipahuway na lang sa nako akong lawas. Narakos sa kong kwarto o gahapon na to when naka-received kog text from May nga nangutan na siya kung asa ko karon. Mitubag ko nga naara ko sa house mo. Then mitubag si May nga daan ko palagi. "My goodness, Teacher Avi." Then nangutan ako kung ano man. Then mayon si May nga nakitaan manggunti ka padong ka sa loyo si mong classroom. Pero nagwonder ko nga nung naa ka kay ako raman ang nianhi karon. "Di judi ay ni maayo Avi." Wala na pud ko kasabot sa kong gibate. Usahay makonohona na kong undang sa kong trabaho tungod sa mga na-experience na ko. Usahay mawala na sa kong nahuna ang passion na ko sa pagdudlo. Honestly, nahadlock na jud ko kay kabalo kong naay dautan nga nagsunod-sunod na ko. Pero one thing I depend on is si God. Si God ra jud. Kay I believe nga walay dautang mahitabo kung naa siya nga kauban nato. Wala pud ko masayod o nganong ako. Nganong duolonon ko ingon ana. Wala ko masayod o unsay kasulbaran ani nila. And every time mutamak ako mga tiil sa eskulahan, it's something nga murag dili na ko pwede pamagawas. I don't know o ganong ga-survive pag-ihapon ko maski sa tanan na akong nagian.
Pero og talawan pa jud siguro ko nga gamay lang kasikas, ambot lang og kayanon pa ba nako. Yampo na lang nako ang maong panghitabo aron maibnan ang kabalaka sa kunahuna. Nibalik og higda since alas 4 pa man sa hapon og nag-cellphone while gabasa ko sa mga messages sa messenger. Nako'y napansin nga chat pero dili ko familiar sa nag-message since wala po'y profile picture and wala jud pud ko'y nabasa nga message kay puro naka-remove ang gisen and naka-private sad ang account. So gi-assume to nako nga wrong center to. Sa dihang ni kalit og typing katong account. Ma'am, I don't know pero naka-feel din kung cool ba. Wala ko na reply o delete na ko ang message. The next day, naka-schedule na minga half day ra. By 11 a.m. pa lang, wala na ko'y gibuhat o ready na ko nga muli. Kaso ang panahon na dili o yun o naayda kong uwan. Wala ko'y payong kay natagak pagbibiyahe na ako. Taod-taod ni Bundak jud ang uwan o nakita na nako si Ma'am Fe o May nga gabaktas padulong sa gate pero kaoban ni Ma'am ihang bana. Kaoban sa ni May ihang uyan. Nakita na ako si Sir Philip o gitawag na ako kay makipayong na lang ko. Ang akong kahibuungan kay nagkaduol si Sir Philip, nagkahanap man akong pananaw sa ihang panagway. Mura noon og leglakaw si Sir nga walay nawong. Nakuyawan ko kay basin lahi na nigmining. Wala sa minang lakaw ni Sir kay ako siyang gisultian na ako nakita pero himuon raman lagi niya katawanan. Ingon si Philip, ingon si Sir, aw, maunay giingon ma'am nga face reveal challenge. Then may katawa siya. Pero ako siyang giingnan, pero lahi rajud Sir. Lain jud to. May katawa rajud si Sir o wala na lang ko ni dugang pag-istorya. Or basin jud pod o nagmalik matara ko. Well, sa mong pagbiyahe, nakasugat na mo si Sir Galang o igo ra siya ni Pito. So far, safe man sad me nga nakauli ni Sir Philip. Dayon, nag-file ko 2 days nga sick leave kay wa naman ko kasabot sa kong gibati, jod, kay sakit kay kong ulo o kapoy akong lawas. Siguro stress na ni. Nagkinatog, resud ko, tibok adlaw. Naka-receive pud kog text ni Sir Philip. Then may ingon siya, nga ma'am, niya imuhang suter diri. Nangita ni mo. Usahay pasagdahan na lang nako sila hunahuna. Pag ako siya gipangutana kung unsa daw tuyo niya. Namitubag Sir Philip, nga mingaw daw siya si Moha. Pero wala na kumitubay kay kabalo kong gisungog ra ko. Dili pa ito ganahan mo report since wala pa man jud ko sa kondisyon akong lawas pero need na kay matambaka na sad ko sa akong trabahoon. Pagabot na ako sa classroom, naglipong-lipong paghihapon akong paminaw. Nigawas ko sa room para mag-CR sa room ni Ma'am Fe. Wala na sad na ako gamit ang CR sa akong classroom o kanunay na nakong gilak. While gabaktas ko na ay bugnaw ng hangin ang misugat sa akong lawas. And all of a sudden, wala na ko kahimagno sa sunod ng panghitabo. Kay nag-blackout akong pananaw. First time jud ko nga nakuyapan. Gitabang daw na lang ko sa akong mga co-teachers. Maong nag-decide na lang ko nga muli aron makapaway. Ipahatod ang tako ni Ma'am Fe si Hang Bana pero naikog judpud ko maong niingon ko nga kaya pa man ako magbiyahe. Gasuot na ko sa helmet na ko when gihunungan ko ni Sir Galang. Nangutaan na si Sir kung karon pa ba daw ko mo report. O siyang giingnan, karon paligi Sir pero muuli isa ko ron. Sige Sir, punan ako. While gabiyahe ko, hinay ra kong padagan. Taod-taod, nakita na ako si Sir nga nagsunod na ako. Nikalit siyag overtake dayo ni Hunong sa unahan. Then mingon si Sir, nga balhin og sakay diri ma'am, mura man kag kahagbungon sa imong porma. Then itubag ko, nga unsaon man ni akong motor. Itubag si Sir, nga ibili na ako ray dalaan na. Gibili na ako kong motor sa kailar sa niya og ni backride ko niya, hangtod ra nga naabot mi sa balay. Ako siyang giingnan, nga salamat kay Sir. Daghan na jud kog utang kabubot o nimo. Then ikatawa ra siya og mingon, ay ligi na huna-huna ma'am. Maningil ra ko pohon. Well, dala katawa na pod. Ako siyang giingnan, kung maningil na gani ka Sir, hinaot ka ng kaya na ko buhaton.
Anis lima ko yawan sad ko og unsa kahani nga singil. Ano sa pa nakahunaw na ako og maabtan pabakaanin nako ang paningil ni sir. Tumingon si sir, kaya ligi ni ma'am. Dayon may smile siya. Mitubag ko, ngaaw. Ikaw good sir, basta og na ako'y ikatabang, one call away ra ko. Ni smile ra siya and after ato ni biyahin na sad si sir. Pagsulod na ko sa balay, giingnan dayon ko sa kong nanay. Unsa man na Abigail, nanguyab na ni mo ng sundalo ha? Kanunay naman nagsigigan eh. Itubag ko, nga wala na yoy. Tanungutan na kong nanay, og wala, nga nung sige man mo uban-uban. Itubag ko, nga ayaw pagunahuna og lainay kay wala may gibuhat na dautan. Ang dautan noon mo ay sigig sunod-sunod na mo. Then itubag akong nanay, nga pagmatngon Abigail ha, pag-amping jod kanunay. Nagtanaw ra kog salida paghapon dayon ni tingog akong messenger. Nag-message na pud tong unknown account. Same ra gihapon iyang gitype. Ma'am, so nagduda ko nga basig si Sir Galang. Pero nganong ang inani man ka private siyang account? Ma-reply ko, sir, bisan og dili ko sure siya jud tuno. Then ma-reply siya, nga kinsa man na si Sir. Estudyante ko nimo, ma'am. Gipang-mention ako tanang estudyante nako pero sa akong pagkahinumduman tagsa raman ang naay cellphone nila. Ako siyang ipangutana nga kinsa man jud ka. Taod-taod pa siya ni-reply og nakuratsod ko si hang gisand nako nga picture. Si hang capture na ako sa classroom nagtalikod kay nagsulat ko sa board. Sa pinaka first row na yung naglingkod niya naka ito. Nalimbawat akong balhibo kay same manis akong nakita sa una nga naglingkod po. Giask na ako siya o kinsa di siya kay I know nga estudyante din na ako sa time nga nag face to face pa mi. Wala na ako may screenshot ang picture kay gidelete niya o nagsend siya lang. Mas nalimbawat akong balhibo kay naa siya'y picture sa akong rosary nga naa sa table sa kadtong wala pagibugto. Gidali-dali na ako screenshot o gisend na ako sa GC na ako. Pero maski sila walay idea and basin daw na aray nagbinuang nako. Pero I can't say nga binuang to kaya nga nung nakakuha man siya ato nga mga captures o yaga-ayaga rato. Kireport na ako nga account o hangtod sa drone wala na to nagparamdam. Usay nakaingon ko nga mao sigurong na ay nabua nga maistra dere. Kay maliso jud ang huna-huna kung naka-experience og ingon ani or mas labaw pa ani. Dayon padulong na kog tulog ato niya nakadawat kog text message gikan ni sir. Ingon si sir, nga ma'am, available ka sa Saturday? Nangutan ako, nga naman sir, available ko pero wala ko'y gana maglaag ba or unsa. Kay gusto ra ko nga magpahuway. Then ingon si sir, nga ari ta sa balay mag-lunch. Itubag ko, nga maglisod pa man kog biyahe sir. Luya pa man akong lawas. Wala sa pud ko'y plano mo adto jud kay layo na kayo. Tinbihon si sir, nga kuhaon na lang tika din ha. Itubag ko, nga ayaw lang sir, dili lagi ko mo ana. Tinbihon si sir, aw sige ma'am, okay ra. Ambot og ngano pero nairita man noon ko ato nga time ha. At the same time na konsensya po noon ko. Ay kadto ragani ni Hangyo wala pa jud ko ni sugot whereas mas daghan biya siyag natabang sa kuha. Mong gitaksa na lang ako siyag balik. Ako siyang giingnan, ay sige sir, muan na ako. And ma-reply si sir, nga ayaw na lang og napugos ra ka. Ni samot jud noon siya og kalain. Ako siyang giingnan, nga muan na ligi ko kay ganahan ko nga makitabi sad si mong lola. Muan na lang na akong girason niya. Ang sa tinuod gustos pasad ko nga napailaing may bawa. Og tuod man ni abot ang Sabado og naka-adto jud ko sila. Pag-abot na mo, daghan og pagkaon sa lamisa, maong nakapangutan ako kung unsay naa. Mingo niya ang lola, nga birthday man na niya. Sukad-sukad karon pa mi nag-celebrate kay dili man na siya ganahan i-celebrate yung birthday. Moda ito nga murag ng luod pag-ingon na ko nga dili kumuadto. Tinangutan ako sa yung lola, nga kita rin dahito lola. Itabag siya, nga Abigail ina ko o kamerang duha inday. Then ni smile ay hang lola. Nislod na si sir pero naa siya'y katawag pero nakabati ko nga mingon siya.
pagdali mo anhi niya panguli din mo. Wala rasad ko nagmain kay gitabangan ako si lola nga nagayo-ayo sa lamesa. Taod-taod na ay nangabot niya duha ka lalaki nga naka-civilian pero nakailan ako ani nila. Kay maomaning ni adto sa classroom. Mingon si Sir Barry, mo di ay nga dili jud mi inviton kay naa di ay laing bisita. Then mingon tong isa kalaki nga wagi hapon ko kaila nga maayo gani baga jud mi nawong na mugos mi gani. Nangatawa lang mi pero si Sir kay nawa man noon ang mood. Then ingon si Sir nga pangaon na mo diha niya panguli din mo. Gitagaan ako sila og plato para makahukad sila pero niingon man noon si Sir Galang nga wa man mo na nga pungkol pamarog mo diha. Mahibong man lang punta nga nung ingani man ni si Sir sa iyahang mga amigo eh. Pero mukatawa raman po di iyahang mga amigo. Nagdungan na sad ming pangaon kaming lima kay gusto man sad siyang lola nga magdungan ni. Nanglakaw na sad iyahang mga kauban pero naagihapoy gihapit na istorya si Sir. Nga ayaw na magbalik ha. Damito bag Sir Barry nga lagi tili na may mabalik hadlok minimo. Then perting katawa si Sir Barry. Nako siyang giinan. Then ako giinan si Sir. Then ako giinan si Sir Galang. Naka-harsh ba nimo sa imong mga amigo, Sir? Itabag siya nga normal raman na namo. Bawos-bawos rasad mi. Dayo ni katawa ra siya. Nagtambay rami sa gawas nila. O gishare na ako niya ang about atong account nga nag-message na ako. Ingon siya nga posible digital ito nga estudyante ito na ako. O present dito atong time while gi-capture to niya. Pero wala man jud ko'y madudahan sa akong mga estudyante kay ang friends nako sa Facebook na student nako that time upat ra kabuok. Andili jud pug ko makaingon nga usa ato nila since mahadlok man gali to og maoy akong pakuyugon sa classroom. Pero gikapoy naman ko gunahunay. Di na ko gusto nga dugangan ang lubat-lubat sa akong kinabuhi. Kay matod pa ni Sir nga ayaw og i-focus si mong unahuna anang mga daotan. Pray lang jud ka always. Ugson man ako nga dili magunahon na pero usahay dili jud malikay. And up to now, dili pa ko ingon nga dili na ko maka-experience pa og mga laing panghitabo samtang naa pa ko gatudlo aning eskwelahan na. Wala na sud ko'y laing pang-share ninyo kay mao pa man ni ang current nga situation nako. However, dili ko mo-limit og share sa akong experiences if ever naa pa ko'y maabtan nga laing sitwasyon. I hope nga dili magbaton o kahadlok ang mga kauban na akong maistra nga same-same po dog experience ako. No evil can harm us as long as he is with us. And about si status na mo ni Sir, wala pa ko ikasulti since wala man dyan siya mag-open o mga topic ngayon na na-appreciate na ko ang kamaayo ni Sir. Maayon siya nga pagkatao. Perhaps in due time makab-ot ra namo ang peace sa among eskwelahan. God bless sa tanan o mag-amping ta kanunay. Teacher Avi.